Nahulog. Ay, tuk. Ah. Ring. Apa tadi? Atau gusto mari itong jeep bujik, no? Jake, asa tumari Jake. Ako check back eh. Hindi ako pa. Kung sa Nation Creed, in front ko sa mga tao, kanaad mo ni, patindog nga pare. Pero ingin ako nga, di mo bulano na, ulam mo niya. Pareha mo ni Juan. Yeah. Respond to your invitation. We remember you. See his body, his blood. Know that he has overcome. Every trial we will face. None too lost to be saved. None too broken or ashamed. All are welcome in this place. By mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, I will remember you. Remembrance leads us to worship. And as we worship you, worship leads to communion. We respond to your invitation. We remember you. Dying, you destroyed our death. Rising, you restored our life. Lord Jesus, come in glory. Lord Jesus, come in glory. Dying, you destroy our death. Rising, you restore our life. Lord Jesus, come in
Jesus, come in glory. Lord Jesus, come in glory. Jesus, come. By mercy we come to your table. By your grace you are making us faithful. Lord, we remember you. And remembrance leads us to worship. And as we worship you, our worship leads us to communion. We respond to your invitation. We respond to your invitation. We respond to your invitation. We remember you. All powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of men. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified,
rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above Behold the Lamb. Behold the Lamb. Slain from the foundation of the world, for sinners crucified. Oh, holy sacrifice, behold the Lamb of God. Behold the Lamb. Behold the Lamb. Behold the Lamb. Slain from the foundation of the world, for sinners crucified. Oh, holy sacrifice, behold the Lamb of God. Behold the Lamb.
salvation of the world. For sinners crucified, oh holy sacrifice, behold the Lamb of God, behold the Lamb. Ang misa sa Krisma o pagpaligon sa panaad sa ordinasyon. Dalaygon ng Ginoo kinsa nagpasaylo sa tanan natong mga sala. Ang iyang kaluoy mulungtad hangtod sa kahangturan. Pag-amputa. Gamahan ang Diyos kanimo ang tanang kasing-kasing dayag tanang pangandoy imong ibuluan. Og diha kanimo walay matago, hinluoy ang among mga kasing-kasing ug ang among mga huna-huna. Pinaagi sa lamdag sa imong balang espiritu aron kami lapi pang mahigugma kanimo og mahimong takos nga badayeg sa imong balang nga ngalan. Pinaagi kang Hesukristo among Ginoo. Amen. Og ang Dios bisulti niining mga pulong. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Gikan sa yuta sa pagkaulipon. Day. Ayaw kamo pagbaton og laing Dios gawas kanako. Kaloy kami, Dr. Loy, ang among kasing-kasing tuman dining sugo. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga nailawom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios nimo simba niini. Ginoo, kaloy kami, og tuloy ang among kasing-kasing aron pagtuman ining sugo. Ayaw gamita sa daotang tuyo ang ngalan sa inyong Ginoong Dios kay manubag sa Ginoo sa bisan kinsa nga magpasipala sa iyang ngalan. Ginoo, kaloy kami, og tuloy ang among kasing-kasing aron pagtuman ining sugo. Hinumdumi ang adlaw nga ipagpahulay ug balaana kini. Tahura ang inyong amahan o inahan. Ayaw kamo pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katao. Ayaw kaibog sa panimbalay sa imong isig katao, o bisan unsa nga anaa kaniya. Sa mga pangandam kita sa pagsaulog sa misteryo, sa gugma ni Kristo, atong hinunduman nga kita makasasala, ug atong pangayoon sa atong Ginoo ang kapasayloan ug ang kusog. Tanan, magahom ug maluluyon nga mahan, nakasala ug nahilayo kami sa imong mga pamaagi. Sama sa walang karnero. Nagsunod kami pag-ayos sa mga buhat ug pangandoy sa among kaugalingong kasing-kasing. Nakasupak kami sa imong balaan nga mga balaod. Wala na mo gibuhat ang mga butang nga ngayon namong buhaton. Ug among gibuhat ang mga butang nga dili unta ang iyang buhaton. Ug Wala na maayo kanamo. Apan ikaw o Ginoo, kaluoy kami mga daotan nga nakasala. Ipagawas o Dios ang tanan nga nagsugid sa ilang mga sala. Ipasiguli katong naghinusol sumala sa imong mga saad. Nga imong gipadayag sa imong katawan. Diha kang Hesukristo among Ginoo. O itugot o maluluyon nga mahan. Nga tungod sa ako kaniya, sukad karon kami magpuyo sa Dios nun, matarong ug maayo nga kinabuhi, alang sa kimayaan sa imong ngalan. Amen. Ang mga gawang nga Diyos maluoy kaninyo, magpasaylo sa tanan inyong mga sala, pinaagi kang Ginoong Hesukristo, magligon
kaninyo sa tanang pagkamayo o pinaagi sa kahom sa Espiritu Santo, mag-amping kaninyo sa kinabuhing wala katapusan. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo, Og sa imong espiritu. magampo ta. Amahan, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, imong gidihugan ang imong bugtong anak nga mao ang Mesiyas o Ginoo sa tanang binuhat. Gihatagan mo kami og bahay na ining balaan nga pagpahinungod sa parianong pag-alagad sa imong iglesia. Tabangi kami nga mahimong tinud-anon nga mga saksi sa kalibutan, sa kaluwasan nga dadaog ni Kristo alang sa tanang katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni si Kristo among Ginoo kinsa nabuhi naghari, uban kanimo sa Espiritu Santo hangtod sa kanturan. Amen. Palihog manglingkod. Ang unang pagbasa ato makita sa libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 61, magsugod versikulo 1. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili o gipadalaman ako niya, aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga nagmagul-anon o pagpagawas sa mga binilanggo o mga binihag. Gipadala niya ako aron pagpahibalo nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan og panimasdan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay niadtong nagsubo og kanila nga nagbangutan didto sa Sion. Nagdala ako kalipay inay kagul-anan awit sa pagdayig inay kasubo. Mahisama sila sa mga kahoy nga gitanom mismo sa Ginoo. Silang tanan magbuhat og matarong og pagadaygon ang Dios tungod sa iyang gibuhat. Tukuron nila pag-usab ang nagubang kabalayan nga karaan na kaayo. Patindugon nila kadtong nangagunob na. Ayohon nila ang nalumpag nga mga syudad nga wala gayud maayo sa dagang kaliwatan. Ang mga langyaw mag-alagad kaninyo. Sila maoy magpakaon sa inyong kahayupan. Magdaro sa inyong kaumahan ug maoy magatiman sa inyong parasan. Apan kamo tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamo sa mga tawo nga alagad sa Dios. Magpahimulos kamo sa kadato sa kanasuran ug magpagarbuhon nga ang ilang bahandi mainyo na. Inay pakaulawan kamo, madoble hinuon ang inyong bahin, inay kawad-an kamo sa dungog. Pagmalipayon kamo sa inyong gidangatan, busa duha ka bahin ang inyong maangkon diha sa inyong yuta og magmalipayon kamo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nag-ingon, gihigugma ko ang ustisya apan gikasilagan ko ang pagpanglupig ug ang krimen. Gantihan ko ang akong katawhan sa angay gayud kanila. Og maghimo ako kasabutan nga dayon uban kanila. Mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan. Ug ang tanan nga makita kanila, muila nga sila katawan nga gipanalanginan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Alang sa tong tubag-tubag nga pagbasa sa Salmo 89, magasugod versikulo 20 hangtod 29, ato ning basahon sa tubag-tubag nga paagi. Gipili ko si David ang akong sulugoon o pinaagi sa pagdihog kaniyag balaang lana, gihimo ko siya nga inyong hari.
Maguban kaniya kanunay ang akong kusog. Ang akong gahom maghatag kaniyag kusog. Dili gayud makabuntog kaniya ang iyang mga kaaway, ug ang mga dautan dili gayud makapaulaw kaniya. Dugmokon ko ang iyang mga kaaway ug patyon ang mga nasilag kaniya. Higugmaon ko siya kanunay, ug dili ko siya pakyason. Himuon ko siyang madaugon kanunay. Padakon ko ang iyang gingharian gikan sa dagat sa Mediteraneo ngadto sa suba sa Euphrates. Miingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ug akong Dios, akong manlaban ug manluluwas. Himuon ko siyang akong kamgang anak nga lalaki, salbing gamhanan sa tanang hari sa kalibutan. Higugmaon ko siya kanunay, ug ang akong kasabutan uban kaniya mulungtad hangtod sa kahangturan. Himuon ko kanunoy may usa maghari ang maong ginghirian mulong tuad sama sa Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Ang basahon gikan sa libro sa Gipadayag, Kapitulo 1, magasugod bersikulo 4. Gikan ni Juan alang sa 7 ka simbahan sa lalawigan sa Asya. Mainyo ang grasya ug kalinaw gikan kaniya, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Mainyo usab ang grasya ug kalinaw nga gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono ug gikan kang Hesukristo. Ang kasaligang saksi, ang unang gibanaw nga mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya og pinaagi sa iyang dugo, giluwas kita niya sa atong mga sala. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Kristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Tanawa unya, moani siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Magminatay ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya, tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamahanan, ang Dios karon, kaniadto ug ang muanhi. Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa pagbasa sa balaang ebanghelyo. Pulong mo, Diyos, anianakan ako. Ang pulong mo, Diyos, anianakan ako. Ipadayag mo, ipadayag mo, og mamungani, og mulang buhni, mamungani, pulong mo, Diyos. Amen. Father, I bid your blessing. Laid my hands to open the eyes and the heart of the people, not only hearer but the doer your word. Bless them mightily, Lord, for your glory in the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Ang pulong mo, Diyos, aniyan
padayag mo og mamungani og mulang buhuni mamungani ang pulong mo o Diyos Og mulamboni mamungani ang pulong mo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hinaot nga ang Ginoo manaa sa tong nahuna sa tong baba o sa tong kasing-kasing sa magapaminaw kita sa iyang balaang ebanghelyo. Ang balaang ebanghelyo sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Atong pagbasahon ang ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinaguga sa adlawng ipagpahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Ug gitunol kaniya ang basahon nga gisulat ni propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa. Ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon. Giuli ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa tinakuga. Unya miingon sila kaniya. Miingon siya kanila na tuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan sumala sa inyong nadungog. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Palihog manglingkod. Once again, good morning. Good morning. Karon nagitawag nato ka consecration of holy oils or Christmas. Ang pagpanalangin sa mga lana para sa pagdihog involves a prayer of consecration nga naplastar ang mga balaan nga lana apart as a holy symbol of the Holy Spirit. Intended ni for healing, protection, and setting things apart for God. Agudil ini basta-basta nga atong paghimuon, no? Nga atong dawato ning mga
oils nga atong gikugsagra sa obispo uban sa iyang mga kaparian. Generally, asking God to sanctify it and empower its use for healing of our bodies and soul. Nga mga proteksyon usab sa atong mga panimalay, i-dedicate na to oneself to God for pag-alagad for service. The blessing of the oils and consecration of what we call Christmas, which ang obispo konsilibrar sa iyang mga kaparian. Tanan nga various regions, tanan nga diocese, which consecrate the sacred chrism o panalanginan kani usab ang uban nga mga oil. The bishop, kung appropriate lang, breathes upon the opening of the vessel with the priest present. Ang gitawag na ito nga Holy Chrism is a sign of the Holy Spirit. Usay di ta kayo mukuan sa Holy Spirit, kaya di man nato gyud mabati. Pero kanunay, nga uban nato na, usay malimot man ta. Usay mo init atong ulo, daghang kay istorya, meaning nalimtan nato ang balang espiritu kanunay nga anak nato. Sa dihang ang obispo, huyupan niya ang mga oils uban sa mga pare, saying, receive the Holy Spirit. Before consecration, sa gitawag na ito nga Chrism, usually, mag-ampo sa ta, aya na to, mag-ampo sa ta, i-bless na to, aya na to huyupan. Pero akong gikonsulta ni si Padre J, kung mga usahay Padre J, tutyo muna kayo, kay nauna na taog panalangin, aya pa ta naghuyop. Mas powerful atong huyop kaysa pag-ampo. Pero angay man na utruhon kung unsa gyud ang dapat ana, no? Pero sa akong opinion, mao gyud na ang eksakto nga pagabuhaton. Ako lang opinion na, dili na opinion sa tanan. Sa ako nagingon, kung appropriate ang usa ka obispo muhuyop sa tagsa-tagsa ka mga vessel with sa mga pare nga present, the Holy Chrism as a sign of the Holy Spirit, as the bishop blessed with the priest, saying, receive the Holy Spirit before he consecrate the chrism. The blessing of the oils of the sick. Ang usa ka obispo mag-ampo that in God's blessing of the oil para sa mga masakiton, everyone anointed with this oil as a safeguard ni para sa lawas, kalag ug sa atong espiritu. Nga malibre unta sila sa tanan nga mga sakit. Pero sa na may mga sa oil healing the sick nga wag yun, no? Diha ra gyud sila, no? Sakit ang kuno gihapon, no? Basta akong asawa usahay, no? Nasa iya, no? Sakit nya, sige lang confess og sakit. Ko ali confess og sakit. Confess the word of God because the word of God is so powerful with the healing oil, no? Imo ginang isulti, imo ginang i-declare, imo mo ginang i-pronounce pag-ayo. Now, usahay di man tayong hitungdan gud, so lisod kay mga istorya, no? Kay usahay mas labaw pag ang pagbati ang kasakit kaysa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Yes, there is pain, no? But mapaibabaw gyud ang pulong sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka mga lawas. Sa akong giingon, the bishop prays with the priest in God's blessing sa tanan nga mga lana para sa masakiton. Everyone
nga nadihugan ni ining nga lana to safeguard na mabantayan ang atong lawas, kalag ug espiritu may be freed from all pain, all infirmities, and all sicknesses. Oil sa catechumens is the second oil to be blessed by the bishop with his priest. The effect of catechumens will be anointed. They will understand more deeply the gospel of Christ. Usahay bitaw sa pagbunyag, ihidihugan na sila sa katumino. Meaning, bita kay ba basta na ana, tatam na nagpulong sa Ginoo, we don't know kung kano sa amo tubo. Usahay magbuot man ta. No? Usahay itong mga anak, naglagaw-lagaw, sagdi lang na iyampul na sa Ginoo. Nadihugan man naglana. Na after for a while, makadawat gyapon siya, di understand deeply ug unsay gisulti sa ebanghelyo. Prayer of consecration. Ask God to sanctify with His blessing of oils in its riches. Puno kayo ni. Ug ang gahom into it's strengthened by the power of the Holy Spirit with a powerful working of Christ. It is the working of Christ. Okay, buo it and strengthen of the Holy Spirit with the power working in Christ. The mystery of these oils bring completion and growth to your church. Daghang kay tang himuon dihugan sa oil, especially halos tanan, no? Especially ang gitawag nato nga sacrament of sakramento sa human sa bunyag, confirmation, no? Importante kayo ni. Agod kita nga magastuhanon kinahanglan nga kumpirmahan gyud ta. Dili gyud na pwede nga dili ta kumpirmahan. To open up our minds with the presence and the teaching of the church. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Gihangin tanan sa pagpanindog. Pagkuman sa naisin balik. Do sa Nisiya. Tanan. Mito ako sa Dios nga Amahan, magagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mito ako ang Jesucristo nga iyang bugtong anak nga atong Ginoo. kagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga ulay, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, nanaog sa mga lubnganan ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ninsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Gikan dito mubarek ka usab dinhi sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa balaan katolikong iglesia, sa pag-imbitay sa mga balaan, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Please come. Chancel. Antungan dari, antungan dari. Minahal nga mga higala, ang misteryo nga atong giambitan walay lain kundili ang sakripisyo nga misteryo ni Kristo
kinsa mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa kamatayon dito sa cross alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi sa iyang mahimayaon nga pagabanhaw, iyang giabrihan kanato ang dalan sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo, iyang gipaambit kanato ang kadagaya sa iyang grasya. Gitawag kita pagmantala sa iyang kamatayon o pagkababahnaw sa pagpakiambit sa sakramento sa bagong kasabutan nga iyang gisilyuhan pinaagi sa dugo dito sa krus o sa pag-atiman sa iyang katawan diha sa gahom sa Espiritu Santo. Kamo nga ani adiri sa pagpresensya ni Kristo sa iyang iglesia, baghoon ang inyong panaad nga sa inyong ministeryo ubos sa pagdumala o paggiya sa inyong obispo. Oo. O kayo sahay murag sa ilong lang mo gawas ba? Walang oo. Pero actually, ang uban, sulti lang ko, no? Saad ani pero kadugay kung ay kalisod, mo dagan. No? So, unsa man ang klase nga panaad. No? Atong ibutang na sa atong kasing-kasing gyud. Nga naay kalisod dili na ingon sayon. There is what we call hardship and sacrifice nga mahitabo sa ato. Mapamatudan ba nimo nga imong saad nga gihatag sa imong kaugalingon diha sa pagampo og pagtuon? Oo. Pamatudan ba nimo ang imong saad sa pagministeryo sa pulong sa Dios og mga sakramento sa bag-ong kasabutan aron ang mapasig-uli ang gugma ni Kristo mahimong nga ila o madawat? Oo. Pamatudan ba ninyo ang imong saad nga nahimong matinud-anon nga alagad alang sa tanan nga katawhan nga gisali kanimo aron pagatiman paghulma sa imong kinabuhi sumala sa nga patulunan ni Kristo aron ikaw mahimong maayo nga paning-inan sa imong katawhan. Oo. O karon isip nga inyong obispo, ako usab atubangan sa Ginoo o kaninyo ihalad pag-usab ang akong kaugalingon nga mapamatuod-an ang saad nga akong gihimo panahon nga ako giordinhan. Mangayo ko sa inyong pagampo. Hinaot nga ang Ginoo maghatag nato sa kabuton sa pagbuhat diining mga butanga. Maghatag usab kanato sa grasya o gahom sa pagbuhat kanila. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mga kaninyo Ug sa imong espiritu. at ipaambit ang sa matag-usang ilalan sa kalinaw sa Dios. Peace be with you. Peace be with you. Peace, Bishop. Peace be with you. Peace, Padre. My friend. Peace be with you. Peace. Peace. Peace be with you. Padre. Peace be with you. Peace be with you, Padre. Peace. Peace be with you. Gimana, Batak?
My kibigets peace. Shalom. Shalom. Dire na kita sa atong paghatag sa atong mga halad pagpasalamat na atay mga available nga mga offering envelopes. Palihog na lang og patunol pud apil. O kung andam na ang tanan, no, gihangyan tanan sa pagpanindog og maghatag kita diya sa gugmawg kalipay sa diya magasimba kita ug magdaig sa Dios. Ni ako nagkabaro sa atubangan mo, Ginoo. Nangayo nga tudluan mo ako sa pagsunod sa kabubuton mo. Nabangi ako, Ginoo, sa pagtuman sa mga sugo mo. Kagining kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Samtang ako buhi pa, magalagad kanimo. Kining kusog o kinabuhi ko, alalawang kanimo. Samtang ako buhi pa, magaday kanimo. Ikaw lang ang alagaran, akong pasidugan, ituboy ko kanunay ang ngalan mo. Di ako nagabaro sa atubangan mo, Ginoo. Nangayo nga tuluan mo ako sa pagsunod sa kabubuton mo. Nabangi ako, Ginoo, sa pagtuman sa mga sugo mo. Kay kining kinabuhi ko, ihalad ko kini kanimo. Samtang ako buhi pa, magalagad kanimo. Kining usog o kinabuhi ko, alalamang kanimo. Samtang ako buhi pa, magalagad kanimo. Ikaw lang ang alagaran, ug akong pasidugan, ituboy ko kanunay ang ngalan mo. Samtang ako buhi pa, magalagad kanimo. Kining kusog
kinabuhi ko, alam lamang kanimo, samtang ako buhi pa, magaday kanimo. Ikaw lang ang alagaran, ug akong pasidunggan, ituboy ko kanunay ang ngalan mo. Ituboy ko kanunay ang ngalan mo. Ituboy ko kanunay ang ngalan mo. Nagandang Diyos ang tinubdan sa tanan. Nagandang Diyos tibuok kalibutan. Ay kung siya sa kalangitan, ay kunang amahan, anak o ang Espiritu Santo. Nagandang Diyos ang tinubdan sa tanan. Nagandang Diyos,
Dali ikaw Ginoong Dios sa tanang binuhat katungod sa imong pagkamaayo. Among nadawat kini nga pan nga may halad kanimo bunga sa yuta hinimo sa kamo sa tao. Mahimo kini nga lawas ni Kristo. Dalaygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Alang sa misteryo nga tubig. Ina. O binag na kami makambit diya sa kabala ni Kristo kinsa na paubos sa iyang kagalingon papagikambit sa among pagkatawhan. Dali ka Ginoong Dios sa tanang binuhat katungod sa imong pagkamaayo. Among dadawat kini binong imong hilad kanimo, bunga kini sa paras ug buhat sa mga kamot sa tao. Mahimo kini nga dugo ni Kristo. Dalaygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Dali ka Ginoong Dios sa tanang binuhat katungod sa imong pagkamaayo. Among gidala kini nga mga ikapulog mga halad diha kanimo gamiton kini diha sa imong iglesia alang sa mga bulutong nga imong nagiandam diha kanamo og pagpalambok sa imong gingharian. Dalaygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Pagkampo mga iso nga ako inyong halad mahimo nga madawa sa Dios ang mga gawong mahan. Hinaot nga ang Ginoo mudawat niini nga halad sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug himaya sa iyang ngalan. Alang sa mong kaayuhan ug alang sa kaayuhan sa tanan niyang iglesia. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo, Ug sa imong espiritu. ipayaw inyong nga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita ngadto sa Ginoo nga aton Dios. Matarong gayon nga maghatag kaniyag pasalamat ug pagdaig. Amahan magagawom sa katanan sa walay katapusan Dios maayo nga pagbuhaton sa kanunay sa tanan dapit nga kami magpasalamat kanimo. Pinaagi sa imong balang espiritu ikaw nagdihog sa imong bugtong anak ang pangulong pare og bag-ong walay katapusan nga kasabutan uban sa kaalam ug gugma imong giplano nga kining usak ka kaparian kinahanglan magpadayon diha sa iglesia. Si Kristo naghatag og dignidad sa usa ka harianong kaparian ngadto sa katawhan nga iyang gihimo alang sa iyang kaugalingon gikan niini uban sa inigsuon kagugma mipili siya sa mga tao sa pag-ambit sa iyang balaang buluhaton pinaagi sa pagpandong sa mga kamot. Siya mutudlo kanila sa pagbago diha sa iyang ngalan, sakripisyo sa iyang pagpatubos, sa iyang pagpahimutang diha sa tubangan sa imong pamilya, sa iyang pagkaon sa Pasko. Mituwag siya kanila aron paggiya sa imong katawhan diha sa gugma, sa pag-amuma kanila pinaagi sa imong pulong o paglikon kanila pinaagi sa sakramento. Amahan sila maghatag sa ilang mga kinabuhi o pag-alagad kanimo alang sa kaluwasan sa imong katawhan samtang naningkamot sila pagtubo diha sa hulagoy ni Kristo o papasinugog kanimo pinaagi sa imong isugong nga pagsaksi sa pagtuo sa gugma. Magdaay kami kanimo Ginoo uban sa tanang mga anghel o mga santos diha sa ilang awit sa kalipay. Holy, holy, holy is the Lord God. Holy, holy, holy is the Lord God. God of power and might. God of power and might. Heaven and earth
amo kang gihatagan sa pagdaig amahan sa labing balaan. Tungod ikaw bantugan og imo giumol ang tanan nimo mga buhat diha sa kaalam ug sa gugma. Imong giumol ang tao sama sa imong hulagway o gisalig ang tibuok kalibutan sa iyang pagatiman aron pag-alagad kanimo lamang ang magbubuhat ug ang iyang nawala nga paghigilaay tungod sa imong pagkamasinpakon apan wala nimo siya biyae sa dapit sa mga patay. Kay miabot ang uban kaluoy sa pagtabang kanila aron sila nga nangita makakaplag unta kanimo ang sa makausa imo silang gihatagan sa mga kasabutan o pinaagi sa mga propeta nga nagtudlo kanila sa paglantaw sa unahan ngadto sa kaluwasan. Ug ikaw nahigugma kaayo sa kalibutan, amahan ang labing balaan, ang kaimpitan nga panahon, ikaw gipadala ang imong bugtong anak aron mahimong kanamo nga manluluwas na pagkatao pinaagi sa balaang espiritu og nahimugso kang Birhen Maria. Siya makikambit sa among tawhanong kinaiya ang tanan nga mga butang gawas sa sala. Ang mga kabus iyang gimantala ang maayo nga balita sa kaluwasan, ang mga piniriso kagawasan, ang mas sulubon nga kasing-kasing kalipay aron matuman ang imong katuyuan, iyang gitugyan ang iyang kaugalingong ngadto sa kamatayon og mabanhaw gikan sa mga patay, iyang gilaglag ang kamatayon og gipasiguli ang kinabuhi. Aron dili kami makinabuhi nga among kaugalingon kundi alang kaniya kinsa namatay na banhaw alang kanang mo. Iyang gipadala ang iyang balang espiritu gikan kanimo amahan ingon nga unang bunga sa tanan nga mituo aron diha sa pagdala sa kaingpitan ang iyang buhat dinhi sa kalibutan, iyang mabalaan ang iyang minugna katuban. Busa o Ginoo magampo kami nga hinaot nga maong balaang espiritu mahinatagon sa pagbalaan ni ini nga mga agasa nga mahimo sila nga lawas og dugo sa imong anak Jesucristo alang sa pagsiuli sa dakong misteryo nga siya gayod nagbilin kanamo sa walay katapusan kasabutan sa pag-abot sa oras sa imong siyang himayaon amahan. Ang labing balaan ang imong paghigugma sa imong mga katawhan kinsa ana sa kalibutan, iya silang gihigugma hangtod sa katapusan ug bisan ana pa sila sa panihapon. Mikuha siya sa pan. Gipanalangin og gipikas ang paano gihatag sa imong tinunan ug moingon. Kuha og kan-amaw kini akong lawas gitugyan alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako. Samang pagikuha niyang kalis nga puno sa bunga sa paras. Siya nagpasalamat ug gihatag niya ang kalis sa matinunan ng mingon. Imna kini kamong tanan kini mao akong dugo sa bang kasabutan. Nga giula alang kaninyo ug alang sa tanan, alang sa pasaluan sa mga sala. Matag inom ninyo niini buhata kini alang sa paghandom kanako. Ating mantala ang misteryo sa pagtuo tanan. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik pag-usap. Busa o Ginoong, nagsaulog kami sa handumanan sa among kalawasan. Among hinumduman ang kamantay ni Kristo sa iyang pagkunsad sa kalibutan sa mga patay. Among imantala ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pagkayab ngadto sa untong kamot o ang pagpaabot sa iyang umaabot nga himaya. Among gihalad kini kanimo ang iyang lawas o ang iyang dugo. Sa lugar Ginoo, ang sakripisyo sa pagdayeg papasalamat din ikaw sa imong kaugalingon nagsangkap alang sa imong iglesia itugot ang imong mahigugmaon nga kaayo sa tanan nga mudawat ni ini nga usa ka pan ug usa ka kalis.
nga among pagtigom ngadto sa usa ka lawas pinaagi sa balay ng espiritu, mahimuunta sila nga buhi og maghalad ngadto ni Kristo alang sa pagdaig sa imong himaya. Busa Ginoo, hinumdumi karon ang imong alagad si Charles among patriarka, ako nga labing ubos nga sulugoon, o si Kyrie akong kaabag nga obispo, ug ang tanan nga hanay sa mga obispo. Hinumdumi ang tanan nga klero, labi na ang kabahin sa paghalad uban sa imong mga katawhan nga nagatigom dinhi sa imong katubangan nga mangita kanimo uban sa matidud-anon nga kasing-kasing. Alang kanamong tanan nga imong mga anak itugot o maluluyo nga amahan, hinaot nga makasulod kami ngadto sa langitnon nga panulundon uban ni Birhen Maria nga bulahan o inahan sa Dios, ang imong mga apostoles, ang mga santos sa imong gingharian dito uban sa tibok nga binuhat na pahigawas sa pagdunot sa sala sa kamatayon, hinaot nga amo kang himayaon, mahimaya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya o guban kaniya o diha kaniya butan sa tanan nga maayo. Okay. Yes. Diyos sa tanang kahupayan, imong gipili o gipadala ang imong anak aron mo pag-ayo sa kalibutan, pamatiya ang among pag-ampo sa pagtuo nga ipadala ang gahom sa imong balang espiritu, ang maghuhupay ni ining bililhong lana, kini makahupay nga lana, kini nga gasa o bunga sa yuta. Palalangini kini nga lana. Ug balaana kini alang sa among paggamit. Himuwa kini nga lana nga magdala sa kaayuhan sa tanan nga nadihugan niini. Ayuha sila. Lawas kalag og espiritu ug luwasa sila gikan sa tanan kasamo. Those who need healing, please come. Kinsa na kinahanglan og kaayuhan, please come. Father Stanley. Ikaw magampo sa healing. Receive God by faith regardless of your feeling. By the stripes of Jesus, we were all healed by the power of the Holy Spirit. Amen.
Thank you, Lord. Amen. O Diyos kusog nga panalipod sa imong katawhan, kinsa naghimo sa lana nga mahimong timaan sa kusog. Panalangini kini nga lana o gatagi o sa kaisog ang mga katukumino nga nadihugan niini. Aron kung sila makadawat sa Dios nung kaalam ug gahom, mahimo nga maalamon sa ilang pagsabot sa ebanghelyo sa imong Kristo, mahimo
nilang buhaton uban sa nagyatagon nga kasing-kasing ang mga buhat sa Kristohanong kinabuhi. Muon takos ng ilhon ang imong mga lalaki o babaeng anak aron sila magmaya ug mataw pag-usab o magpuyo sa imong iglesia. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha sa panagiusa sa Espiritu Santo ang tanang dugong himaya. Imuha magagawang mahan karon ug sa kahangturan. Amen. O karon sama sa kitudlo sa tumanluluwa si Kristo, madaligon kita nga magampo. Ama namong nga nasa langit, pagdaygon ang ngalan mo. Umabot ka namo ang kingharian mo. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit. Ihatag ka namo karon ang among kalanon sa matag adlaw, upang saylo kami sa among mga sala. Maingon sa among pagpasaylo sa mga nagkasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulan. Inunuwasa kami sa tanan Sudo nga kordero sa Dios, sudo nga siya nga nagawag sa kalibutan. Bulaang katong gitawag sa panihapon sa nating karnero. Ginoo, dili ako angayan nga ikaw mosulod ubos sa akong puloy-anan, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ang akong kalag. Cordero Sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios Lord, have mercy upon me as a sinner. Kaluy ako, Ginoo, sa kamakasala. sa kalibutan, Lord, have mercy. kaluy kami.
wala sa kalibutan at Agi kami sa imong kalinaw. Ang gasa sa Dios alang sa katawhan sa Dios. Kuha kini sa paghandong nga si Jesus namatay anak kaninyo o magtagbaw diha kaniya sa imong kasing-kasing uban ng papasalamat. Lawas si Ginoong sa Kristo ang pangagikan sa langit nga naghatag kanato kinabuhing wala katapusan. Mutubag sa atong mga pag-apo mo ayo sa tanan natong mga sakit pinaagi sa pagtuo. And then pagpasalamat kaniya bisan wala pa nato madawat ang kaayuhan. Yes. My Lord and my God. Amen. Dugo ni Ginoong Jesu-Kristo ang kupas kaluwasan na naghugas sa tanan natong mga sala. Deep lang, mga pare, deep. Deep, mga pare, deep. Oh, pag ano? Mga tao pa din.
Kurot-kurot. Butang na. Ito sila. Kurot. Worthy is the Lamb That that was slain. Isa. Ano ba? Napapanday. Worthy is the Lamb risen from the dead to receive power, riches, wisdom, and strength, and honor and glory and praise to the Lamb. Hans. Magampo kita nga panalinginan sa Dios nga atong mga gahom nga amahan. Kini nga lana aron ang tanan nga madihugan niini mahimo nga mabag-o sa sulod ug muduol aron pag-ambit sa walay katapusang kaluwasan. Dios among magbubuhat tinubdan sa tanan pagabalaan, dawatang nga malipayon, magpapasalamat ug pagdaig sa imong ihalad nga ngalan sa imong iglesia. Sa sinugdan pinaagi sa imong sugo ang kalibutan mihatag og mga kahoy nga mamunga gikan sa bunga sa kahoy sa olibo, maghatag kakanamo og lana para sa balaan nga krisma. Si Propeta David miawit sa kinabuhi sa kalipay nga dala ang maong lana kanamo diha sa mga sakramento sa imong gugma. Pagkahuman sa dakong lunop, ang salampati mibalik kang nuwe dala ang usa ka sanga nga olibo nga mao ang pasidaan sa imong kalinaw. Kini usa ka timaan nga mas dako pangagasa nga moabot. Karon nga ang tubig sa bautismo naghugas sa sala sa imong katawhan, pinaagi sa pagdihog sa lana sa olibo, gidanagan mo kami sa imong kalipay. Pinaagi sa sugo ni Aaron, gihugasan ang tubig ug ang imong alagad nga si Moses, iyang igsuon gidihugan siya aron mahimong pare. Kini usab nagtimaan ng daan sa mga kibulungan nga mga butang nga umaabot. Human sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, nagbautismo kakang Juan sa tubig sa Jordan. Imong gipadala ang Espiritu Santo nga anak kaniya o mikunsad daw sa lampati. Pinaagi sa imong kaugaliptingog, ikaw misulti nga siya ang imong pinanggang anak. Pinaagi niini imong gituman ang gisulti ni David nga si Kristo madihugan sa lana sa kalipay. Busa, amahan, kami nagampo imong panalanginan
kini nga lana nga imo gimugna puna kini sa gahom sa imong balaang espiritu. Pinaagi ni Kristo nga imong anak gikan kaniya, gikuha ang ngalan sa Krisma o pinaagi sa Krisma ikaw nagdihog og mga pari, mga hari, mga propeta o mga martir. Amen. Hugasan, set sa natin po. Yes. Tapusan nga mapagkampo tanan. Walay katapusan ni Dios langitong amahan. Malipayon kami dawat kanamo ingon nga maging membro sa imong anak among maluluwas si Jesucristo. Ug imo kami gipakaon sa espirituhanong pagkaon. Diha sa sakramento sa iyang lawas sa dugo. Ipadala na kami karon ngadto sa kalibutan. Uban sa kalinaw ug atagi kami sa kusog o kaisog sa paghigugma o pangalagad kanimo. Uban sa malipayon bugos sa kasing-kasing, pinaagi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pwede ta after sa blessing nako St. Michael. Okay. Ang ginumana kaninyo, Ug sa imong espiritu, ang atong tabang nga naa sa ngalan sa Ginoo. ang nagmugna sa langit ug sa yuta, Hinumdumbi ang ebanghelyo ng Diyos anak Jesucristo na pasiuli sa kalibutan nga na kaniya. Wala giisip ang sala sa katawan bato kanila. Ang Diyos nagugma kaninyo. Amen. Ang Diyos nagpasaylo kaninyo. Amen. Ang Diyos wala masuko kaninyo. Amen. Ang Diyos dili mobiyaw pasagad kaninyo ug ang panalangin sa gaman ng Diyos, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo maana kaninyo karon ug sa walay katapusan. Amen. Sin Michael. Saint Michael, the archangel defend us in battle. Saint Michael, the archangel defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snare of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And bid thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, by the power of God, cast into hell Satan and all evil spirits seeking the ruin of souls. Saint Michael, the archangel defend us in battle. Saint
Saint Michael, the archangel defend us in battle. Be your protection against the wickedness and snare of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. Amen. And then thou praise of the heavenly hosts, by the power of God, by the power of God, cast into hell Satan and all evil spirits seeking the ruin of souls. Saint Michael, Saint Michael, Saint Michael. Magsulti ko na Anay, pasalamat ko. Magsulti ko. The archangel. Defend us in battle, Saint Michael, Saint Michael, Saint Michael. the archangel defend us in battle. Saint Michael, Saint Michael, Saint Michael, the archangel defend, the archangel Saint Michael. Amen. Ako na yung mag-announce kay Kaparian. Thank you very much. So, may hinaot ko nga next year mga dugang ta o mga deacon o mga pare. Now, it is our mission to share ay balibalihan ng gasolina. Ampuin na aron kuan budagan. No? Sometimes we worried about things nga makabalda sa atong papangalagan sa Ginoo. So ato nang hunaw-hunaon. Once again, Father J, thank you. Salamat kayo sa pag-alalay diri. First time na to, bisag tuwata dito sa Cathedral, murtog siya ko sila way kamay dito, di man sila kasabot. Pero ang atong gibuhat karon is really good, no? Order, maayo ang pagkuha na to, maayo ang paghimo na to sa misa para sa konsagrasa oil. So hinudumi na, upban mo ana, naigahom na nga, lana tungod nag-uban mo sa pagkonsagra uban sa inyong obispo. Amen batana. Amen. Panlakaw kamo og ibantala ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa ngalan sa Diyos. Amen. Behold the Lamb. Palitrato ta. Hindi na tayo mag-recess. Behold the Tingnan ako. Hindi na tayo mag-recess. foundation. Hindi na tayo mag-recess. Ay naku ang cross kaya di na tayo mag-recess. Behold the Lamb of God. Behold the Lamb. Bishop Dindo.